busy. Uy, dapat na jud kay time nga mag-relax food. Asa mo ko nang relax o di na kayo ko busy good. Mas lain kay ato ba? Kita ka to ni Agi diri. Oh, si Gisa anak ni Mars Chris Ano no? lagi? Buntis. Buntis? Ako ang tingog ni mo. Uy, ako gulong mo kani. Buntis? Buntis Sa lagi. may amahan. Ako ka nang butanga mo. Wa pa ko kay bawa ko kahiring kay ang ako ang source ng food. Mo ra sa bisado nga buntis. Ay, mao yun ay pinakabati nga chismis. Oy, basta Uwang man. Ako lagi, YJ, klaro mo ra po na yung susultin ako. Ako mabigay. Hindi kayo na ako tinusod na trabaho. Hindi mag-chismis ka nito pagbutuhan sa bapa Oo, mo oo. tagi si amahan. Mao jud diin lagi mo. Mausag dapat insakto ko balik next time ha. Magchat-chatan ta sa Mubalik na na to. Pag sigo mo dagang chismis. Oh, lagi. Ako bahala. Lagi. Chismosa sa ni. Ita naman yung mga balita karon bata pa kaayo ipang mga magdos na. Mars Chris. Uy, naan lagi ka diha Mars. Ikaw jud akong giari oy kay kanang Uy, ano man uy. nakoy pangutana unta nimo ba chismosa baya jud ka nga pure kanang jud ka kumpletong detalye. Unsa man na Mars? Dito man gud mi sa ubos nagtapad mi ni Mars. Manilin ba? Oh, Ngagi man na imong anak. si Gisa? Si Gisa gud imong anak. Oh, ano di ayon sa problema kong anak. Buntis man kuno na. Wala gyud ko kay ba anak. Mo geng wa ko motoday manilin kay nangutaan ako niya kasi amahan mo siya kabaw. Ari ka naman mangutana. Wa man gay ko kay ba nga buntis ba na akong anak diin pus manili nakasagap ng balita nga buntis akong anak. Baw lang uri anang manilin basta kay siya rin sultig yung hunghong pa niya nako nga buntis ko si Gisa niya. Ngutana lagi ko kasi amahan wa siya kabaw ko nga. Adtuon ako sa Chris kay inahan ba na siya. Siyempre nakabalo yun na siya kinsay. Amahan anang Uy, wala jud ko kahibaw ng istoryahan Mars. Ug kamay pa mo kay nakauna pa mo kahibaw ng istoryahan nga buntis akong anak ug kinsa may amahan ana ang taon. dili isad. May pas manilin. Yo jud ka naman sa pang manilin. Wa ko Ang mao lagi diin mas manilin ang taon ana nakasagap. Uy ka kinig sa manilin no. Grabe gini siya radyo di baktas gini siya ay. Mapitaw nga. Wa ko labot anahay. Igor ako nangutana nimo. Ug kinsay amahan anang gibuntis ni Gisa. Ako nga tuon kay di ganin natin no di patawag jud ko nas manilin tanawan niya. Siya rin. Tuon ako sa Gisa Mars ha. Siya rin ipatawag Tuon ako Mars Gisa, sa akin. Mars. Ako wala jud ko'y Oh, kalibutan. kinahanglan saksi jud ka na Mars kay ikaw man ning taho nako dire. Apil ko na. Oh, apil ka. Wata ko dire tuon ako kong anak. Ma! Hoy! Gisa! Ari god. Ikaw ari kay nay tuyo. Paon si karong animala karon. Mama ay. Ta mama. Unsa man ang istorya kung naibawan nga buntis ka? Unsa man ka tinuod Gisa? Kasi lagi mo ni mo ma. Basta. Unsa na tinuod ang buntis ka? Oo, tinuod pero kisa may nanghilabot din ako. Kisa may mangkusog mahimantay sa akong kinabuhi. Ikaw pa magpasuko-suko. Ay, dili Huwag na. ka nisulti na ako nga buntis ka. Dito pa ko sa laing tao nakahibaw nga buntis Sorry ka. naman. Yabaga ka? Kisa may amahan na. Nakalimot ko. Kinsa? Dagamang ko sila gud. Huwag ka kahibaw kisa amahan na ni mong anak. Ako iyab kay Trisi ka buok. Yang wala ko kay buok. Kinsay amahan ani. Taon, anak ka ka. Jesus. Mauna ha? Mauna, ikaw magisumsuman sa mga istorya dia sa atong silingan. Yan ang bayabas ma. Bayabas. Kisa man sa si Si Mantay sa Manilin kinabuhi. nagsulti na ako. Si Manilin nagsulti na ako. Nagpadala rin na siya. Si Imsay G nagsulti na ako. Si Imsay man nagsulti na ako. Yes, Manilin pinagtaho niya. Ay, oy, di Imsay. Ay, ikaw naghilabot akong kinabuhi. Wala po day. Ina imong mama. Adoon na to sa Manilin. Diloon na to si Imsay. Mauni naghataro kong istorya din niya. Dito sa siya nakaibaw Manilin. Adol to manilin. Kali to ay. Ana. Dali Dali ay dali. istorya. Nag-intang ko dagang andam. Uy, Manilin. Ano ka naman dito? Atak na istorya? Kamusta man sa akong anak? Ha? Para kami ta. Daban. Ay, kalma lang dai, Mars. Ano masuko man ka nga tinuod man sa na ako ang giistorya. Kani ako dili jud ni chismis ha. Ning ingon ni sulti ra jud ko ni imsa ni ana ko ba nga. Labi ako ni bawan nga istorya nga buntis si Gisa. Unsa ba ikasuko ana nga tinuod man sad na. Tinuod lagi pero nga manghilabot ka sa kinabuhi nako. Na naman kay kauli kay kamog kaboy. Wala man ko nahilabot sa imong kinabuhi. Uy, ning gawa sa kong baba kini pagka
Abi naman kay tabi ko niya nang hilabot ako sa imong kinabuhi ko nang hilabot sana mo tanong kay kanang gutok mo nimo kay makmaan na. Di sismusa na jud kay sa ingon ana day. Di ka manghilabot sa kinabuhi sa tanong day. Ang imong Dili lagi kinabuhi ko mo ay ko. chismosa Ana lagi. bantay. Ay ako mo sa gibatayan ang puna kong kinabuhi ganina. Una kasuko man ko sa ninyo katinuod man jud ang buntis imong anak gud. O dili pa nung kaanak ko wala pa ko din tabi ni Imsay. Si Imsay wa din tabi nimo. Timagwata ka. Ay, kumata ka yung sulti sa kuyahan. Onya makastorya ka. Updated kay ka sa akong life to. Dili ko na siya niya. Oy, dili ka mag-una og istorya. May wala yan, mama. Dili, naman ka ni aman. Oh, nani ama. Ipadayon ang istorya dai kay ang ako ni bawang buntis sa kawo kag bagpis imong. Kasi amahan na dai. Labto na jud ka ay manguntana ka jud ka kinsay amahan. Ngano man ay mo masayod. Ah, dili po. Dili na pwede mangutana. Dili. Labto na jud kang dako ay. Ano makayo nga mong hilabtaan? Ikaw jud ang biruan ko. Ikaw jud ang biruan dire sa smusa dire sa luto no. Oy, dili po. Ka number 10 ra taon ko. Ira ka number 10 ra jud ko. Parang ngayon ano masuko man gud mo. Bawa pa ko gibuhat nga dautan. Oy, na insay dire kay. Magpatawagan pa mis kapitan ha dire. Wala. Oh, ipatawag mo lang kapitan. Lain na maabot naman tao kapitan Mars. Ay, ala na nabi. Igo naman ko ni si Imsa naman pagkitabian ako nga buntis imuhang anak ka na nga abot naman taong kapitan. Okay, na sayip kay pala. Makakasala ka. Ayaw na lang ipaabot ng kapitan kay kita ra anak ibaw kita ra mo pa dai paabot imong kapitan. O di daghan na makaibaw. Ay, di jud Mars, kinahanglan ipaabot na tong kapitan. Mars, wala lagi ko gibuhat nga dautan lagi. Kay Marites ka number 10 oh. Wala lagi ko gibuhat nga dautan lagi. Ano masuko man mo? Wala akong ginagawang masama. Akala mo lang